Ipahigayon sa umaabot nga Marso 22, 2025 sa may alas 9 dagda sa buntag ang kanonical ereksyon sa bagong parokya sa Villaflor, Oroqueta City. Una dinig ibisitahan nila ni Archbishop Martin sa Armendamawa, D.D. Father Jennifer Roma, Chancellor, Reverend Father Edgar Canaba, ang Padre Cora sa Santo Rosario Parish sa Oroqueta City, o ang umaabot nga Padre Cora nga si Reverend Father Andel John Baran sa bagong mapabarong nga parokya nga San Isidro Labrador sa Villaflor, Oroqueta City. Ang una bihatag ug pagpasamot ngadto sa katawhan na mahitungod sa pagdumala sa parokya si Reverend Father Jennifer Roma, ang mahitungod sa angay nga buhaton labi na sa finansyal. Arumahan ay pagdumala sa parokya labi na ang finansyal o mga libro nga damon o ang libro nga talaan nga gamiton labi na sa parokya gikan sa bunyag hangtod sa uban pa nga mga sakramento. Daghang mga pangutana gipaabot sa mga parokyano nga mga pagpaklaro o nga ginatubag kini o gitubag gipasabot kini ni Father Roma uban sa mga matuon sa mga mapabarog nga parokya, ilabi na ang mapamaagi nga magatabang usab ang maong nga parokya ngadto sa Archdiocese sa Osamisa. Gihatagan usab og pagtagada ni Father Roma nga ang parokya tabangan sa Archdiocese sa Osamis ug mismo usab ang maong nga parokya ang ano daw sa mga pamaagi nga makatabang ilabi na sa lokal nga simbahan sa Osamisa. Samtang sa kamay usab ni Bishop Martin sa Almentawawa DD, masa gihatagan dinig pandagan ug mas nakadasig ngadto sa katawhan og gipasabot sa Arsobispo nga si Father Andel John Baran ang bag-ong Padre Cora sa bag-ong parokya ni San Isidro Labrador ang muhalay na alaw sa pagbugda sa mga religious organization sa mga parokya o sa mga parokya o gatagan kayo ng pagtagad ni Archbishop Humawad nga himong prioridad sa mga matuon ang maong bag-ong parokya sa Villaflor, ang ilang parokya o dili na ganito sa ilang parokya sa Oroqueta, Santo Rosario, kaya naalaman kini nasakop sa parokya sa Villaflor ang parokya ni San Isidro Labrador nga na mapabarog karumabot nga Marso 22 o ang tanan nga mga sakramento diha himuon sa naisgutan nga parokya o ang mga kapilya nga sakop diri. Ang napulog 5 ka mga kapilya nga sakop sa mga parokya ni San Isidro Labrador. Lakip na gihatagan og pagtagad mga pangutana labi na sa mga batuon, lakip na mga kalihukan sa Semana Santa diha na himuon sa parokya ni San Isidro Labrador sa Villaflor, Oroqueta City, tungod kay ang canonical ereksyon diri himuon man sa mabot nga Marso 22 alas 9 ang takda sa buntag. Lakip na ang installation sa unang parish priest nga si Reverend Father Andel John Baran. Yan yun ang plano kining seminar sa kining mga lay ministers, seminar sa mga bunyag, seminar sa mga konfirma o uban pa. Kung ang aduna na yun dayon siya pundo na muhatag sa pre-baptismal sa pre-Jordan sa termino ninyo niya hanapon nga kining magpakasal. Ang magpakasal so kung dinhi kung asa ka ani sa dire ari na yun dili na mo muadto dito sa kining inahan nga parokya. Laki mo sab sa giadtuan as Bishop Humawad ang luna nga ipabarog sa mga simbahan o ang rectory sa pari nga mga sign sa mga parokya. Giadtuan usab ni Bishop Martin aron masuta o makita ang maong lugar nga barugan sa bag-ong simbahan sa Villaflor, Oroqueta City. Alang sa DX, din sa Manisyo Kampala, Radio Simbahan, Dominio sa Manuel, Rodkil Gier, Danang sa Nagpihan.